Guys, may hapon namin nialan sa sapa guys kay manguha mig lutya. Lotsia. Ito na saging na ni guys atong tubaon. Nita mig puso saging no, ano may puso. Hawa na kay dani guys kay ngano ikating ng palkata. Talagsa na lang makuas lutya na ni guys kay harvest naman. Gikuha na ni Elbo itong naa siya din eh. Lutihan nila rin ako luag ni dito. Paingon ni dito. Paingon diha. Itong din si Elbo iyang panguaan. Iyang siguro na cheche kahoy na naon. Dami ni siya pang sagol-sagol sa gulay. Nakuha na alam guys. Ato nang isulod sa sako. May bunga saging guys. Ato nang parang unga ba nang ibugchok. Pangbuktok pang maning saging na nigod. Hindi lang. Pangkuaan na ni Elboy, gidalag niya sa kagaya ng uban. Ito pa oh. Nadag ko nga puno ano. Panglusok niya lang og balik guys. Pero narapid tayo makuanda ni pagbalik. Palkata. Wala na siya nagtrabaho guys kay girin out sila kay kusog kay ulan ginang buntag. Taman alas 11. Nang uli na siya nga basa kaayo. Kinukutan. Wala to saging yung kay guwang na oh. Gionhan. Manguha ka na ni pang sagol sa utan. Solve ng sodaan. Nahinugan ang saging guys. Oh. Ikot-kot lang sa ilaga. May lagdili gibugtok. Sagingan na niyalan na pero gisagbutan. Nahawan. Sapa ngayon, sapa. Tumarin dagan puso mo pa na muso. Uy! Agad. Ito, pili. Kao na silang gam. Hindi nakakuha na tagulay. Dito rin tagi pikas oh. Dito. Ano tagi ba? Kuhaan mo ko ni pagdahig sa palkata. Mana nga na nga. Bangag.
Bangag-bangag, ha? Isog sa ko. Walang ibugtok. Aguroy. Salin sa langgam, guys. Basta magkop ko to. Di mo kong anhi din sa pa. Basta ko isa. Kaya na ibalbal duri. May balbal din guys. Di mo na may iguan eh. Sipian na lang. Ayun na. Ay, bit-bito na to niya. Kaya wala igo sa sudlanan. Gamay akong sudlanan gidala kaya binakog wala na diya. Kaya nakakuha ng tagsaging. Napuno. Abi na kung wala na ilutiya kay ipanguan mo lagi na ilboy. Yan naman dito madaginot gamay. Napuaw ang duoy da. Gibhansakan sa kahoy. Pinilay. Nahawan lagi siya dani guys. Nagipang cutting ang kahoy. Ha? Basta kabasa sa skin ulitan ako, Marino. Nang nabasa mo sa dim sinilas. Barino rin siya kaya nabasa yung sinilas. Nana magid na. Danlo magid basta mabasa. Alang itigwayan sa baka. Di na puaw. Lani amas oh. Nahurot na langgam. Alam ni tinanong pa ni guys. Kaya nagsumpay magud kang LG dani. Nakaalan pa na. Taman dani man nakaalan. Di sumpay kang LG na po na di sumpay. Guwang nga. Bugtok na dana kay. Ang amas. Dili mo nito ba ng amas? Ha? Nahurot na mo. Ako'y dala di. Ako lagi dala. Hangson. Sayang kayo. May magudi kay dali ram ni kahinog. Kanon, mahino. Sanday. Balikan ko na na ugma kami mimi dua. Yatag tirandog ba kita niya? May lagwan ay bugtok. Jesus, kinanaan niya kung sa langgam. Lasak-lasak kinani nila sa kwanda. Kanang kuan. Kanang baka. Dani bisa lagi pagkuan dahil di. Nam lagi dagan pa lagi hakot oh. Dagan pa lagi hakot tara. Sayang. Sayang wala nila pang hakot pa. Kansi. Waniaran gito ba ang amas? Hindi siguro niya ito ba ang Arabia? Alam ka na guys, sagingan. Diha. Taingon dito. Pagkakuan lang dani kagyan baha. Kuan ang kinanaan sa kuano? Langgam. Bugtok dili. O maguna mo ni dani kibali-bali kay bugtokon. Anam na uban niya po nga kapili.
Kada kang LG na sa nada sa ibabaw. Laman di ang LG. Sumpay. Higi na. Daniel tagi guys. Kaya ako kanira kong dala. Arabay bangag dani ba? Ginamusin. Uy, lagang kayo ah. Ginamos. Ginamos ko no guys. Uwil dagang kayo. Mugi ampay ni Alan. Aglong lugar ka? Karon? Kabe ka pangason guys. Nak. Dani mi siya LJ tarbo ang nagagi. Grabe ka kuan sa yuta dani. Humok. Akoy. Humok kay yuta. Grabe. Pangason kayo. Serilo na guys, dili na to ko ni Alan kay nagchat siya nga mosakay ra daw siya sa iyang classmate. Tricam siyang classmate na magabinan pa daw sila. Dito daw siya mohunong sa ila ni mama kay magabinan man sila. Nama. Kuan sa ta guys. Maglungag daw tag saging na siya Alan. Ibigay si Alan og saging. Maglungag tag saging guys. Nga ko to sa lapas. Akong lutya dito nga sa kapunuan. Di ko maayan ang lutya oy. Diyos ko kay gunod. Gunod? Mama na kay mulo sa turon. Atong hapinan ng kaldero sa dahon sa saging kay tagok. Kita. Ala si Alan og saging. Anay naling na guys. Lahat ng haling guys. Ito na kay di na lama. Lagi na. Taklog. Coba na nimo sa padayon. Asus ginuko kadagan na basag kay ana. Kaya anak, kulang mo na. Kulang. Guys, tungtong. Ano na sabaw? Apa wala sabaw boy. Basig. Lagi na ko kay. Sinanlag na. Sada lagi ka. Pan ko eh. Naman ka pedre ni pan ko eh. Magilabot ni pan kapira. Hapon ay gutom naman ko ah. Kuha taning pan gamay be. Magkaon ta. Taklo biya. Wala makaon na. Nakaon ko makaon. Ako lang. Pero ito imong sundang yun diya sulod. Ah. Diya naman to ding god. Pangita ato boy. Ako to. Ay pala ko taklo boy de. Serbiyo na ako to nang. Ilan man to nimo kay gamit man to nimo? No, di na ba yung puto-puto kahoy na ni. Walo. Kuwan to ba? Naibugan to ba? Ako dili ko blaog mananghid lang. Naman to eh. Matong kutsilyo diha. Ano kita lagi po? Unsa ko silyo? Ito diha. Nay kutsilyo diha na ibutang-butas kilid. Ay gamay ko sila hayat. Kahoy? Kahoy pulo. Naga sulod akong gisulod. Oo. Di ano to ko tatanawon. Katong sundang gipangita ko to. Hinatay ba ito ni ate sa Mabay to Pasko? kuan ba ya atong sa tunay? Ay. Regalo nay. Nabunutan to na Nabunutan sa niyo, Pasko. Nya nawala. Yawal. Sa daw tubo ang akong mangustin guys.
Duha na siya kapunuan. Pero itong isa. Ito ang isa na to guys. Huwag akong kamatagop na siya guys sa saging. Sa daw tubo siya kay abunuhan magod ni. Kaya kung di mo abunuhan guys, ang tanon guys bukid dili agayo. Ang abunuhan gina siya. Ang durian pod. Ito gi kalingawan naglampas sa itong durian guys. Gisagbutan. Dali ra gisagbutan ang atong kuanda ni kay uwana man. Ang hilamunan. Habukan ko rin iyang punuan. Habukan niyang punuan dani. Hawan niyang punuan guys. Pero habukanan na siya. Kailangan na siya habukan. Ito mga buno na pud ko karon mga pila kadlaw siguro. Okay, nakaluto naman tag saging. So, matik na rin guys. Naghukad na rin tadana. Ito, di pa ibabawan man ako og kuan talbos ng kamote. Daw, nagisa po din si Alan og ginamos. Voice over na guys. Kay kusog kay ang sound sa iyang papa ni Alan ng cellphone. Ato nang gi-voice over kay aron dili makapiright. Nagkaon na rin tada nagsaging guys. Kay lami kayong saging. Ang among snack dala na panihapon. Dala na ni panihapon guys kay hapon naman. Naglampas mo doon na si Alan na siya nag-ato sa sapa. Amo nang nahapunan na. Then ang saging ipababawan din ako og kuan talbos ng kamuti. Amo na akong dugno din sa ginamos ang talbos ng kamuti guys. Mga una din tadi guys. Ako nang itagaan na yung papa ni Alan kay makaon po na siya saging. Tagaan ako yung papa. Doon na po na niyang gagaw ni Alan. Po na niyang kuan na po niyang igsuon na di po nagkuan. Ngaon silag saging guys na sila sa likod na ako nagkaon. Na may lamisita na nangagamay sa likod na nasaksakan di sila nangaon. Kusog ang sounds na nasimpa pa niya na nga nag-cellphone. Nalisod po na itong badlungon kay malain unya. Nang maghapon gina siya dani sa balay. Mag-cellphone na. Mura na yung lingaw. Mag-cellphone na siya perminti kay paralyzed naman na. Hindi naman na makatrabaho. Nang mag-cellphone na siya dana guys. Nato na siya pasagdan na sa likod.
Hi guys, may gabi eh. Siga ng solar. Kuha na mo sila ni Relona o ni Mimi guys. Yan kasi nga ikaw bala. Ang iyang ikuan, ang iyang anak, ang iyang Nanami ilan ni mother. Guys, kisa man to hinalay oh. Papalang lang deh. Magkabinaan daw to sila. Si. Relona. Magkabinaan lang. Kaya nakuha niya. Yung kulbura yan. Kape-kape si Pader guys. Deh. Ay, Deh. balik ko makaunay. Bahang ko na. Pait kayong kape ni Pader guys. sarado kung matasa. Sada na umbok, bahat kay awin ha. Nayaman na eh. Katagan ko lang korulik. Dili ba si Roli? 20. Ano sa? Isa. Uli na. Oh, nagpahulog. Nagpahilot siya sa... Hi guys, good morning. Ipanggawas na niya itong nilabhan guys kay murag nag pakita si Haring Adlaw. Nakalakaw na sila guys. Ang mga kuan estudyante. Ato ni gawas guys kaya mahipos na ning bitay-bitay na ni. Kaya daghan nagbitay-bitay. Wala na sila ni guys magpakita ang init. Ang hangin guys kaya mag-ulan dalit yung pagbuklas. Pagbuklas pas na mag-ulan. Haloy na guys. Wala pa ng init guys. Pero ako nang higawas daan.